A day in my life nga naninda kay nagtuo nga mahawa sa kalisod. So karong video ha, nako i-flex. So i-flex lang nako ni siya ako ang napalit. So kani siya guys, dugay na kayo na ko ni siya ginapangita. Karon pa jud nako siya nakitaan mga pila ka ano na. Basta taud-taud na jud guys. Every time makaadto ko dito sa sentro kay mangumpra ko sa Buenas, sige kog pangitaan niya guys kay mo gini siya ang nindot sa tindahan. So kuan ni siya Ninyo. So de la suerte ni siya nga Santo Niño kay anak ko ninyo katong red pang kwanto siya kanang pangsala ba. And then kaning green mao ni siya nindot sa guys, mao ni siya ang nindot sa tindahan kay ang kanang red pwede lang na siya sa sala ana kasulod sa balay. Pero kung sa tindahan nimo siya, pang tindahan nimo nga ninyo, mas nindot jud siya ang green. So ano siya guys, de la suerte ni siya ang tawag ani nga ninyo. Kung makita nimo na siya ginakuan. So pinaka mo ni akong pinakaganahan jud og dugay kaayo ko nangitaan ni guys og karon pa jud nako siya nakitaan and then pagkakita nako walay patumpik-tumpik, palit dayon. So medyo pricey gyud siya guys, no, dili siya pareha sa uban na barato-barato. So bisag medyo pricey siya, palit jud nako siya dayon kay nga dugay kayo nako ni siyang gipangita. So mga kada adto nako kuan sentro sige kog tan-aw og ingani nya tagsa lang gud na siya, bihira lang na siya kay kadalasan gud nila nga stock dito ang baligya kay katong mga katong mga welcome gani nga ninyo and then katong mga basta kanang daghan pero kani siya talagsaon na kayo, bihira lang nimo na siya makita. Kay ang ako pong perminti makita katong green pero welcome siya pero nindot man pud to siya sa tindahan kay syempre welcome no. So tanan nimo customer imong gina-welcome pero ang kani siya mao gyud ni akong pinakaganahan, mao gyud ni siya akong gipalit kay de la suerte man gud na siya para sa negosyo. So sukad nga guys, so sukad nga nakapalit bitaw ko ani no. So dili sa paginambog tinuod gyud na siya guys, basta naalang pud kay tinuuhan or nagatuo lang pud ka sa mga tinuuhan sa mga karaan charis. So mang ina na gyud guys kung nagatuo lang jud ka guys dili jud na siya imposible. So sukad nga nakapalit ko ani niya guys, dili jud ko mahutan bitaw og coins guys, magtapok akong coins. So mabitaw nang usahay ako nang pang-ipon maayo akong ibayad sa mga panel and then nagpalit pug ko kanang kuan niya Rosario na cute kayo kanang gamay lang siya para ibutang nako sa iyahang kamot ako ang ibitay. So tiyara nara siya di ba terno. So giturn na ako kay lisod pod palit ko green niya ang ako ang Rosario ipalit sa iya is red. So dapat terno kay de la suerte man siya green, so dapat green po ang ihang partner. And then lipay kayo ko guys kay nakakita na jud ko ani niya. So ako na jud sa napalit kay ngano ibutang na ko ni siya sa atubangan sa kong tindahan para maatbang jud siya sa kalsada kay nindot jud kaayo guys nga naay ninyo ang atong mga tindahan kay ngano pangkontra man jud ni siya sa kanang mga kuan nga daotang elemento pareha nang naay mga tao nga kanang mga naay mga hurim-hurim ba nga naay plano nga mangilad or kanang ilaron ka. So kanang mangilad bitaw sa tindahan, so pangkontra na siya maong I'm very thankful nga nakapalit na ko ani.